ug karon sa sumpay ni naginapustang sugilanon. Requiescat in pate, pahulay sa kalinaw. Nakalaya sa upat ka mga babae o namatyan kita o mga kagaw, bossing. Unsa? Ngano nahitabo ka na? Ngano? O kinsa'y nagbuhat yan, ha? Ha? Kinsa? Manay, wala ko may bawi, bossing. Ha? Mga bugo, mga animal, mga pulpul mo! Pangitaan ninyo! Pangitaan ninyo, mga babae! Patihan ninyo! Kinsa ang nagbuhat sa ingon? Dili ka mo rin diri, bossing. Ayaw kong pangutan, ha? Ang akong mando mo'y buhata. Mo'y tumana! Patihan ninyo! Kinsa ang taong nagbuhat yan, ha? Patabang unta minimo, bossing. Uy, mga hanggaw! Mga kagaw mong dagko! Giswilduhan ta mo aron kamo ang utuman sa komando. Busa tumana ang akong mando. Pangitaan ninyo mga babae ug patya ang tao nga naghimo og kasamo ka. Kinsa ang nagpatay sa itong mga kauban? Patya! Nagkasabot pa kamo? Patya! Litse! Bossing. Tumana ang akong mando. Dili ganin ninyo mapalga ng mga babae. Kamoy bitayon ako. Nagkadungong mo? Ha? Bossing, magpatabang unta minimo. Mga pulpul, mga inutil. Kamoy akong gisugo. Di ka mo rin diri, bossing. Ha? Sige, balik. Luna ko'y mga bisita. Ayaw kong samuka. Basta ang importante, makita ninyo mga babae. Huwag mabalik. Huwag ganda din ako. Nagsabot. Bye! Bossing! Grabe ha! Mga pulpul emi ha! Mga inotel mi! Pero kami mo'y nagpadato ni mo. Uya karon nga nagkinahalan mi si mong tabang mo ingon ka lang ana. O kung dili kami mulampo sa pagkuhag balik sa mga babae, imo ming bitayon, bangag sa ilong! Ha! Yabang na noon! Samtang ikaw, nagpalami si mo kinabuhi. Ha! Yamat rin nun. Sultihan kong ako mga kauban. Manay atong problema. Asa na to pangita ang upat ka babay? Matuman natin siyang mando eh. Mutuman ta pero kung nato masuta nga kita ang maalaot, ha? Dili ta magkatugot nga kita ang mga matay. Samtang siya, haruhay. Stop. Gamito na to nga atong brain. Utok ba? Utok, dili mota. Ha? Karon, pangitao na to ang upat ka mga babae. Pero asa? Oh, nang lupadamagan siyang sadakit. Timaan nga doon ay tao. Palitan ako. Tingali na tuntunan ni sa mga tao ni Tisoy. Oh, ari ko tinapita. Oh, kanang mga dahon sa kahoy. Milihog. Ingon sabihin ay ugabantin pa ingon diri sa dakong punuan sa dakit. Oh, huh? Dito, Tapita. Dito. Kana diya. Suto na to ang kakahuyan. Kana, ha? Og dito sa may dakong dakit. Atong susihon dito, Tapita. Kay kanang Tapita, doon na naman ay langob-langob diya. Kamkaw. Ang uban, adto dito, padong. Adto dito, ha? Tanaw mo dito! Lihok na! Pila na lata na bilin? Pito na lata! Pito yun! Magamping ta! Nagdili ta makuhaan, ha? Oh, sige, okay, katag ta! Katag! Aniya po ta mag-abot yan rin Tapita, ha? Oh, kakaw. Oh, lihok na! Oh, psst, ikaw! Sa tuo ka nga bahin. O ikaw. Shh, uy! Sawa ka nga bahin. O ikaw, sa luyo ka nga bahin. Si Bisin Kinsay inyong makitan.
Basta di kauban, patya. Ariglado! Okay. Hapit na kita moabot sa dakit, Kulas. Oo, ana. Nagamit kinato ang mga sangas kahoy nga silbing atong gihimo kining gigot sa itong lawas. Oo, Kulas. Murag salbabida. Sige, abanti pa ta. Wala. Maliit ko sa palibot eh. Hindi daw na kumayo kung nasa na mga babae. Kaya, kanang mga kahoy nga siyapo o ingon man mga tulog-tulog. Milihok. Milihok kayo. Huwag binakaw ang mga kahoy. Mga marunong. Kunya, muhunong o galit. Mauna ni. Karoon ka. Mamatay ka. Matusak-tusak mo sa mga pala ng akong 357. Petulan ako. Araw pagsiguro. Kinsa ka kining tawanan na miyari sa teritoryo ni Bossing Tisoy. Nagkadaol ako. Mga 20 metros. Bao na ang dakit. Hey! Kita ito. Ay. Maro ka. Sakpan ko. Kami pa kagakahoy. Nga sa kahoy. Para dili ko nung mo mabatikdan. Sakpan kita. Garon. Pataas yung mga kamot. Ipataas. Nagsulod ka pagpatig. Ako rin na matikdan. Ugwa niya mamatik din si Kulas. Yaman ka. Saman, ikapoy ka? Lugay kay kapwis. Bukan na kasi mong lagi niya kung 357. Adiyo. May kutsilyo nga nitaop sa iyang liog. Kinsa? What? Ako kini, sige. Piyo! Dali na mo. Salamat, Piyo! Kulas! Parang kulas. Mayo gani. May gani kay wala ko magamit ang ako pistola. Na, ako na unta ako na unta na mupusil niya. Dali na, magdali na. Sige na. Nagtawag na si Piyo. Dali. Sige, tara. Okay. Niyara ko. Kamoy magpantay. Dini upat ka mga babae. Okay? Naunsa may taon dagoy ang taon ani oy, ning mga bata ka taon. Mga biktima sila sa dautang bilhatan ni Tisoy. Kaluoy in taon nila. Mga kamoy mo pantay ka nila. Kung kung mahimo, madapan ninyo sila sa layo nga bahin. Kaya kung mubalik ko dito susud aron pagpangita sa ilang ikalibang nga kauban. Biyahe na lang to paring piyo eh. Kinila lang upat ang atong dadon. Luoy kayo ko na atong biyanang usa. Piyo. Nasugdan ko na kay busa akong tibawason. Asa naman ang usa nato kakauban? Wala ka tunga. Giahak na lang. Masira tingpag na to. Kinsa makini atong kaaway. Nga wa na to makita. Unsa man tani? Pabili ba tani ni? Unsa man? Huro tani. Upat ka babae ang nakagawas na. Ug may usa na lang habilin. Nagpasabot ka na nga ang mga babae mo'y ang gustong kuhaon. Nahanon sa ito buhaton. Okay, paminaw ka mo. Maoki na ang atong buhaton. Naunsa na ni Busing? Ha? Musukol kita og gubat. Kinsa may gubaton na to, Busing? Alang sa inyong sayuran, may nangamatay na nga mga kagaw dito sa gibutangan ako sa mga babae. Unsa? Ug nahanaw na ang upat ka babae. Kung mo, kinsa? Kinsa'y nagkuha sa mga babae, ha? O kinsa'y nagpatay sa mga kagaw na to dito, Busing? Ang higala. Kung dili, kaaway. O unsa man? Mga pulis? Nagtuo kung dili mga pulis. Kay kung pulis pa,
Gihurot nagdakop ang atong mga kagaw dito. Pero wa. Kun mao. Kinsa, busing? Mao kanay akong nalibgan kung kinsa. Busing. Dili ka si Pio? Ang imo lang igsuon? Katoy! Tingali siya. Kay murag pirmi na ba among nag-atraso? Kung siya man, pues, basula niya nga nung nakakita siya o kahayag sa adlaw. Busing. Mao ka na, Katoy. Pero busing, hangtod karon nagpabilin pa nga buhi. Tungod kay bugo ka! Oy, Inutil ka, Katoy. tambuang backfire man ko. Tungod kay kadaghan ko na ikaw sugo ang hipusa si Pio. Pero unsay nahitabo, ha? Unsay nahitabo? Nilampos ka ba? Wa! Wa lagi. Kay nilikay man sa hadlo. Inutil yung ka. Bugo ka. Busing, dili po tingali. Kay kung bugo pa ko, kung inutil pa ko, patay na unta ko karon. Pero tungod kay ismat man ta. Siway. Inungdan nga. Buhi pa ko hangtod karon. Katoy. Pero kinahanglan nga mangandam ka, busing. Mangandam sa unsa. Sa sunod nga mahitabo. Sa tanang higayon. Andam ko. Alig mo abot ang higayon nga ang mga pulis mudakop na gyud nimo. Magikamatay ko nila. Una ko nila makuha. Magikamatay ko nila. Busing. Unsay gamitan ng akong mga armas, ha? Oo. Gipangandaman ko kanang daan. Unsay gamit? Yan ang akong mga high-powered yung mga armas. Naapay granada. Busing. Kung ipanlabay ko na, dili ka sila mabungkag. Ha, Kadoy? Bungkag, oy, bungkag. Ngano kang dili, no? Pero, dili ka na madali-dali. Tungod kay, Tungod kay unsa? kana, kung muhimo na sila, mangandam sila busing, oy, kung unsay lang himuon. Bright sila, oy. Pagkabuang yun ni mo, Kadoy. Sude. Hala, sige, pasul nga sila. Pasul nga. Kay pakigubat ko nila. Busing! Mao na ako nabalakan karon Tisoy. Ngano? Gitinuod na ka. Unsay gitinuod? Kung tinuod man ang imong balita, nga nakalayas na ang mga babae, peligro na kaayo. Peligro nga unsa? Nga ang sunod nga mahitabo, rundahon na ka. Parundaha sila. Dili ko sila sibugan. Tisoy, Tinuod na. Dili na ko sila sibugan. Makikamatay ko nila. Sugar. Kadoy, ano ni duol ka? Unsa man? Magpabilin ka pa rin, ha? Unsa? Hapit na malumpag ang gingharian ni Busing Tisoy. Unya, unsa man? Kung mo yun ka, layasan ng dapita. Kadoy, Biyaan na to nas Tisoy. Mag-uban ta. Ug maghimo ta og atong gingharian. isumbong ti kang Tisoy. Unsa? Isumbong ti ka? Isumbong ti ka, Kadoy. Sugar! Ay, kanimo, Sugar. Nganong katawa man ka? Wa ka mahadlok nga isumbong ti ka? Nganong mahadlok man ko? Kung magkinaunsa, kitang duha ang iyang silutan. Unsa kitang tuwa? Oo! Kitang duha.
Kay kung mo sumbong ka, ako mo sa tiyang ingnon nga nagkasinabuta. O gani, may nahitabo na tali ka na tong duha. Oh, unsa? Mao ka na. Sige! Lukon mo ko. Suway og sumbong. Sumbong na yun, nadugay mo lihok. Sumbong na! Ang mabungtag ta. Bungtag lang pinig ta. Musulti magyog ko. Ngay may nahitabo na, tali na tong duha. Dagan, sumbong duha. Ayaw gyud pagbinuang ka, doy. Mao man gani. Nga ayaw gi kog hulgaan nga musumbong ka ni Tisoy. Hilom! Ayaw ko pagsama. Nanawag si Tisoy. I-loudspeaker mo kadungog kami. Okay. Hello, bossing. Asa na mong mga hinampaka mo? Di aramay diri, bossing. Kumusta na nga akong isugo? Nakita na ba ninyo mga babae? Wag yun, bossing. Mga inutil ka mo! Maayo lang mong pamatyon! Ayaw sa na, bossing. Nagtrabaho baya mi. Unya, ingnon minimo ana. Ha? Magkalagot mo, mga inutil! Bossing, hapit na kami diri mahurot. Unsa? Wala, bossing. Unom na lang minahabilin diri. Kung gusto ka, bossing, ikaw na pangita sa mga babae ni mo diri. Unsa? Oh, Agaw kang dako! Kamu nga kong isugo! Uliya, balihon ko ninyo! naning kamot na gimi diri, bossing. Dapat siya naman gani, me. Ganan pagin minimog dili ba, oh. Ha, kisa may mali pa yan, na. Ikaw diri, sa mong dapit, lalim ba? Unsa? Huway siguro, nga human nga itong palagsulti. Doon na sa mahagba na mo. Kakaw! Wa na mo makita ang kaaway, busing. Hit and run ang iyang gibuhat. Ha? Pangita o pagi. Na masakpan ninyo ang tao o mga tao. Maniso diha sa akong teritoryo. Ayaw ka mo kabalaga. May premyo ka mo gikan kadako. Hatagan ta mo og 50,000 matag usa ka ninyo. Basta makuha ninyong balik ang mga babae. Og mapatay ninyo kinsa man kanang nagsamok diha. Tao! Tag 50 mil. Ay, murag dili madaoy. Himo na kong tagsimil. 100,000 ang akong ipremyo. Matag usa ka ninyo. Advance busing, be. Unsa? Ha? Ayaw ka bala ka. Hatagan ta mo. Ipa, Mayupay Express na ko. Mayupay Express. Oh. Salamat, busing. Kung dili kay ka na lang, punan ko pa ka na kung hulampos ka mo. Salamat, busing. Mga hinampak. Naniguro sa mga uplok. Mauna diha. Ulos gud mo marunong. Pero, nag-uol gyud ko, Tisoy. Ngano naman, sad? Unsay mahitabo kun ang maong mga babae nga nagkagawas ug nidangop na to sa kapulisan? Unsay mahitabo nimo? Gitawagan ko na niya akong kontak. Nga kung mahimo ug muabot kanila, iyang tapinan. Madaka na og tapion sa imong kaapin? Basta kwarta ang ulihok. Why imposible, sugar? Wa. Oh, wag ka po rin. Asa ka? Padayon ko mangita sa ikalimang patanong babae. Nagkasabot mo. O kagaw. Kasabot kayo. Kung ang iyang tuyo, maugyod ang pagluwas sa mga babae, pues, ibutang nato ang babae. Diha sa dakong hawanan. Papangayoon nato og tabang aron kon
Niya man siya sa palibot, iyang duulon ang maong babae. Gusto. Correct. Okay. Siya nga tong himuon nga paon. Aron mo gawas ang tao nga nagpakahiro nga niluwas sa ubang mga batan o babae. Sakto. Okay, kayo. Okay. Paminaw. So tao na to. Kung luwas ang bagid niya. Hantod ka na. Huwag yun ako sa kita ang ikalima pa ay. Asam ka nila kitaguot. Oh. Tabang! Oh, Tabang! may kapaling ito pagkitabang. Tabang! Luwas ako ninyo! Maluoy mo! Oh. Tabang! Oh, Tabang! dahil siya. Nangayo pa naman. Tulong ko siya. Huwag mo na aron sa iyo niya. Malayo siya dinig ispindong David. Tulong ko na siya. Oh, ako cellphone. Di vibrate. Siya Wana. Hello, Wana. Nanawag ka. Nakita na ko ang babae nga naasahawan. Oh, siya. Giyon sa nimos pagkakita. Niya ka ba susul? Niara ko sa ibabaw sa koral. Nag-umbaw sa sud. Oh, mo ba? Sige, hindi na mag-istorya. Tulod ko na ang maong babae. Ayaw, Pio. Unsa? Usa ka litag ka ng babae nga imong nakita karon. Wana. Litag na. Ayaw pa kumpiyansa. May nakita ko nga dunay duha ka lalaki nga nagpasalikod og nagunit ang daan sa ilang armas. Oh. Okay, salamat. Nagsabot ako. Ayaw gyud patagaghang magha. Kay maalaot ka lang. Salamat, Wana. Uy, sabayan, Pio. Okay, bye. Sakto siya. Ilang gipagawas ka ng bayana. Aron ako makita. Kung buduol ko, sa'yo nalagay nila ang pagrapido ka na ko. Unsay akong buhaton. Asa naman si Wana? Wa pa man mabalik. Hoy! Psst! Kamu mga babae. Ha? Dili mo maglangas-langas, ha? Diha lang yun mo. Pondo na mo diha, ha? Mangita mig paagi nga. Malayo mo diri. Nga mabiya mo diri, okay? Okay. Ayaw ki mo paglangas, ha? Pondo lang yun mo. Naagyapon ang babae. Naglingkod sa lingkuranan sa dakong hawan. Nagpaabot kina siya nga dunay muduol niya. Di lang gid ka mo paduol, Pio. Kay kung muduol ka diha, sigurado ko nga matusak-tusak kas mga bala. Husto. Aron paglipat sa ilang atensyon, mauni akong buhaton. Wa man gyapon. Wa man gyapoy tao nga mituol sa atong gipaon. Asa na ka? Apa ka to? Wa ka to, bisibat na. Uy, usa to? Tanawa! Tuwa sa may kahoy. Tao! Oh, siya na ka na! Kilip! Nag-apak! Dali ka mo! Bugawas na! Dali! May gigukod sila. Dili pa kasi Wana. Ato nigawas sila. Oh. Hikayon ko na kay. Doon ka mga babae nga naamas sa may hawan. Pero siguro na ako kung huwag pa'y napiling kanina. Ang babae, may apilong dagat. Misunod siya sa mga lalaking may kawas. Mangita ko paagi nga mapugan ako siya. Ubantahan ako sa kawas. Nagdili sa mukuyok sa mga sakong retisyoy. Ari ko din ba agi? Nahilom ang buto-buto. Unsa makakato? Mangandam lagi ko din por in kaso og dunay masaag. Unsaon naman? Kung madala og hangyo nga dili mag-away, okay ra. Pero kung makigpatay, alang-alang man po og magpatara lang po ko. Magamit ko kining akong gigunitan nga armas. Si Juana, asa na ka?
Laom-laom nga kimba. Sapa sa ubos. Nasya na Dapita! Doon lang sila. Oh, nara siya! Busin na ninyo! Dire Dapita! Dili na siya mabuhi dire. Naiko ba ka to? Laom kining mao kimba. Og sapa ng sobos. Pero, og mahug ka diha, labing siguro, mabali-bali ang imong kabukugan. Kay dili kayo laom kining mao sapa, og dagkong kabatuan ang naa sa ubos. Kinsa ka to? Wala to maklaro ang yang naw. Ha? Bahala kinsa siya. Basta ang importante, nga patay na siya. Hindi lang unta maputol kini ang bago na akong gikapyutan. Kung maputol ni mo ang bago na, mahug ko sa ubos. O kadaghang bato. Daghang bato ang naa sa ubos. Tanawa pa kayo, pasinog. Makita na to ang lawas na nagba o nagkubula niya sa sapa. Naapagid na sila sa ibabaw. Tungkol sa mga kahoy. Laylay na kayo. Dito na pita. May mga gagmay nga bato nga nangahog. Natandog kini sa bagon nga akong gikapyutan. Natagak ang mga punpun o gagmay bato. Napulik pag yun ko. Okay na. Mamalik na tayo dito sa sod. Ang babay. Ano mo to sa suskura? Inyo lagi biyan. Ikaw rin manggawas na itong gugdo na mga tao. Hanggaw! Sige, mamalik na sa sod. Basin, asa na itong babae karon? Pagdali mo! Anuay! Waon ka mo maghulot sa pagkuyog, mga hanggaw! Nagpabili ng tanguban! Pas! Muhinay kong kapit balik sa taas. Ayaw na taon kaputol. Kung maputol ka man, sigurado patay niyo ko. Talagang sunod ka na ko. Dali, Dapita. Dali. Suot sa kakawayan, Inay. Dali. Tanawa ninyo! Tanawa! Wa na din yan, babay! Wala to. Pangitaan ninyo, let's say! Pangitaa! Musamot ka suko si busing tisoy nato ini kalakiya! Nga nahulot agad ang mga babae! O kawa! Pagdali! Pangitaw na to! Mga buisit! Mga buisit! Limbarok mo na ko! Nalingla kami! Nga nung naghulot masad mi og panggawas, buisit! Murag kami ang nadasala ang da. Inay nga kami ang muhimo og laang aron nga masakpan ang nagkuha sa babae. Panuway. Nausa na mahinori. Para utang makuha na mo ang nikuha sa babae og mipatay sa among kauban. Kami pa ang nalingla. Buisit! Dali. Hapit na kita mo. Hapit na. Why nagyo ko? Ayaw pagyok. Mga batay na kumuliyok ka. Sa katapusan, nagkakat-kat kong balik paingon din sa ibabaw. Magdali ko. Asa na kaspiyo? Iya pa kang nakuha ang babae. Gituyo na ako to aron sa ingon. Mabali ang atensyon sa mga nagbantay. Uguknon ko nila. Ug makahigayon si Pio sa pagluwas sa babae. Sakpo ko. Boy, iko! Di ka mabuhi. Dili pa. Boy, iko!
Mapay di ka. Wis, di ka magmahay. Sa di pagkat patyo ko na. Uy, iko. Pati na akong tikag langit. Uy, iko. Di ka. Di ka magkabuhi. Didi ay ha? Makakon ko ni bukta ni mo. Ay! Ilog yan pagkulit ako. Imuto na ko yung itlog. Tsuktsuho na ko siya. Patiran ako yung apapangig. Ni apa? Wala siya katingog. Labago na ko yung liog. Okay. Nagkurog ang babae. Diag lang ha. Diag lang. Sandi ka diha sa dakong punuan. Ha? Ako lang maibaw. Okay? Yun na. Ano mo ka? Doon na paingon tayo. Taas siya maramas. Kaming sipyat ako niya. Mapatay ko niya. Mayo ang taog. Magpalayo na mi diri para safety na. Pero wa pa sila mabalik si Paring Pio o si Juana. Ang ako nga namas. Hugtad kita ako sa paggunit. Kay pasin og tunan na siya masaag diri. Uy, walas! Walas! Ay, bungi. Walas pa yan. Ikaw din eh. Kapagay ko na to eh. Kanang niya ka ninhi. May mga mamay kang nauman. Niyami diri. Aron nga. Aron sa pagluwas sa mga babae. Nga na nila sila? Ha? Nga na nila? Mga babae kini silang biktima ni Tisoy. Buwan nga ba't? O lagi. Kasi kinamanin. Kami ni Paring Pio. O Juana. Oh, kamo di ay. Ikaw mo di ay. Ikaw bungi. Dugay naman tanga wa magkita. Asa ka balik karon oy? Anong ni amang ka diri? Oh, nga ni anak ko din yung namuhi naon. Ha? O sa may trabaho ni mo diri? Ha? O sa mga nag-uma ka? Namuhi kag mga kandig ka ba o unsa mga hayupan diha? Po, alam na naman ang kangapoy na. Kangapoy. O sa may trabaho ni mo diri? Oh, walang... yan ang trabaho lang. Simple lang trabaho. Simple. Unsang trabaho, Balik ko na ko si Colas. Basik kung sinahitabo ito. Si Pio, wa para ba ni kontak? Kung nakuha na ba niya ang katapusang babaya? May aka din asa lagi ka magtrabaho? Hindi rin ako na lumaho. Ay, hindi rin ako. Asa lagi? Di magi ka mutugan, oy? Ha, di ka mutugan? Napunit pa na kag almas. Panagana ni sa mga tao ni Tisoy. Kay, giluwas ko na mo ni mga babae nga pulos na lang nagtungok. Mura pa ka nang wala nang pakialam? Naglurat na lang ang mga mata. Pusilo na ako ang sakop ni Tisoy kung magpakita. Oh, ni ay, maom ni ay. Oh. Kini. Ang ako karmas, nalagtot. Kamu ni ay. Kamu din ang nagsamok-samok na mo din eh. Kasi hibot mo ipasamot. Ni ako na trabaho ilang titoy. Pangag sa ilong. Panglag sa ilong. Lumagan ako sa mo ang imong ilong. Alimbal kabungi. Nagtuo kong tarong ka. Pero sakop ni kasdemonyo. Oh, napasakop lang ko demonyo. Kay wa may mo patrabaho ng gunito. Tungod kay nini ako gayimtang ako sa kukamungi. Bungi. Inyong isamok ang among negosyo ni Pusing Tisoy. Isamok ninyo. Isakitan ako ha. Di kay ka nga na ako nga imuon mo. Mamantay ka kudas. Sipitan na ko ni Maniyok. Agay, lagi sipitan ni Makuniyok. Sipitan ko ni. Hangtod nga mo lagong ka. Sungayan ka na yun mo niya. Si Pio din mo inyong mango. Oo, si Pio. Muabang siya kayang atawa ka lang. May kasayuran ka sa nahitabo sa asawag anak ni Paring Pio. Namin si Mosing Titoy ang naghimo ano.
Sa! Nawa matupad yan ni Musing Tisoy si Teresa. Iya paninggi pa'y mutlan. Unsa? Kakita ka! Nganon nili, ako may naggunit sa duha kabukto ni Teresa. Unsa mo ba? O karon, ay damo man ka, naimaw naman ka, pahuway nagkasakal nino. Dili pa ko gusto po sunod og net sa bungi. Tuwa ka kining mahait kong sikop! Dayon, ha? Gunitan akong liyaw di mo, ilambati ka! Sige, bangon! Bangon! Bangon ko, kanon gini. Hop! Kamong klases tao, nandinip angay pasanayon kalibutan! Namungi ko. Nabungi ka! Osman ko ng imong bungi! Ansa na? Super bungi ka na! Hapla ka lagi! Kamu gid ang mga buanga mo, ha? Kamu gid ang mga naghimo sa krimen, ha? Kamu gid ang nagpatay sa asawag anak ni Paring Pio, ha? Animala ka, ha? Diol na ko sa himutangan nila, Nicolas. Hindi ka nagubas ang iyong naungan. Ako mata! Dahil ko sa basa! Kanon, ako natatapit ka ko lang. Kanon, niya ba? Sana? Natinghaya ka na. Tinghaya ka na. Kanon, naknakan di ka anin akong matu. Ano mapusa imong o? Asaon ko ka ni matu. Ayaw! Wala! Pagbantay! Kriminal ka, tawana! Mauna ang kapi ni Tisoy sa pagpatay ni Teresa o sa anak ni Paring Pio! Ikaw ka ni Juana! Tinuod ba ang gisulti, Nicolas? Ha? Tinuod! Ini! Hup! Dawatan niya igba! Napay flying kick! Tsa! Wala! Nagkub na lagi ka! Nakuya pa na siya, Kulas! Okay. Traidor. Mo nga dugay kayo nga wa nato siya makita. Kay kauban na day siya ni Tisoy. Og siya pagyan ang nagsulti nako nga siya ang nigunit sa kamot ni og bokto ni Teresa. Samda nga gipahimuslan ni Tisoy si Teresa. Mao ba? Puniton ko ni siya aron punan ang iyang mga pag-antos. Dire! Yup! Hup! Wala! Magbantay! Sana! Ikaw mamatay pa na! Nagkaton ko ganyan mo umul-umul! Hup! Ayaw! Ayaw! Ikaw mo lang po! Yup! Maripio! Maripio! Si Pungi kini paring kulas. Dugay na nga natong wa makita. O siya Maripio! Siya ang katabang ni Tisoy sa pagpatay si mong asawa! Si Putoy Basot. Siya ang misultin ako, Paripio. Siya mismo nga siya ang nigunit sa imong asawa. Samtang nga, gipahimos lang ni Tisoy si Teresa. Tinuod ba kini Pungi? Tinuod ba? Tinuod ba? Paripio! Tinuod ba? Tinuod ba? Pio! Paripio! Manyan na lang ako! Patyan na lang ako! Dili mo ikaw mo'y buling saksi sa doon ka pinuhata rin siya. Ang bingan ko ikaw. O dunganon tamo sa pag-atol sa impyerno! Pagkakumpiyansa na ko, Paripio? Na, mayo pa kayo na konsulti-sulti niya. Nag-istorya na mi. Nagtuo ko nga tarong pa kini siya.
Mitugaan pa ko? Nga nga ako kauban, mao ikaw pa rin Pio? O Juana? Sa pagluwas aning mga babae? Aning babayana? Ha? Susuwa ko magdahom! Nga, unsa ba oy? At tao man isang tisoy? Gikalitan ko sa pagkulata. Kipatira na nga kong kinikamot nga nagunit o gamas. Nalagpok. Gikulata bitaw ko. Basta, may baos ko. Nagkapabor na unta ko pero maro. Kay gisabligan o basa nga kong naong. Napuling ko. Nipatuyang sa kulata na ako. Nabunogay ko. Hangtod nga, nahagba ko. Iyaw ta ko dakdakan o bato. Ugmay na lang kinaabtan ako. Ug nasagtan ako siya. Kapusa siya, paring kuras. Karon ka. Paski ang panapton ang baba aron dili magsama. Ikaw ha? Ikaw ha? Pamyo na lang ako. Pamyo na lang mo. Bungi Asya ko. at ikapag-usap. Mawat mo. Dili ka na mo patyon, bungi. Dili pa. Magtungan mo si Tisoy. Unsa na balita? Sa imong mga tao dito sa laing bukid, diin imong gibutang ang mga babay. Wa pa'y update. Siguro ate Soy. Pasin og magmata lang kag morning. Ug sa takulahaw lang, moabot na ang mga pulis diri aron kadakpon. Wa lagi. O magsalig na ko. Dili may tabo nga itugyan ko sa tumang kasayon sa akong sangga. Og karon, naa naman ang imong giingon nga mga special bodyguards. Unsa naman? Mao gani nga gusto na kong makaabot na ang mga batanong mga babae dinhi. Kay gusto nang maglingaw ang ako mga bisita. Tisoy, Ayaw ka bala ka? Way makatandog ka na ko. Ang kainit sa adlaw. Nakadugang sa nagtilaab kong kasilag. Sa imong kibuhat, Tisoy. Huwag kining tapit. Kining tapit. Mabanahon ko ang takang to sa mga tao nga imong kakonsabot sa krimen nga inyong kihimo sa akong pamilya. Oh, usaman! Unsay nakita ninyo? Amo nakita kang lain na itong kakao. Nga, niligtas ka o mo na kinabuhi. Dili na kini mahimo. Ha? Gamay na lang kinahabilin nato. 5 na lang kita. Ihay daw luwas sa itong kinabuhi, oy. Biyaan tali na pita. Baba ka na inyong gusto. Awa nga ang sir. Pilitas posporo. Samtang atong amo. Wag yun magpakita na to, diba? Gusto niya nga, mga matay tang tanan. Okay, mamaga na inyong desisyon. Sige, mamiya tayo ni Napita. Oh, wala tayo nakita nga sa mga babae. Mag-usap man tayo rin eh. Wala tayo bantayan. No, sige. Mamiya tayo ni Napita. Himoon ko impyerno kini Napita. Tisoy, magkamang kasayuta. Aron basulan mo ang imong pinuhatan. Ang ilang mga sakinan. Sakinan sa mga sumayan. Magiyahin na ta sa pagpalayo ni Napita. Kataw. Si Bungi, wala na mabalik. Wala. Tipi na tingali to. Ato na ta sa ato mga sakinan. Nga, mga motorsiklo. Natabang! Uy! May minibuto! May ulbo! Magsusita! Susiw na to! Ang ato mga motorsiklo! Uy, butong na sa... Kisay nagsunod nagpabuto sa ato mga motorsiklo. Tarawa! Nagkanam-kanaw nga so. Ulay ka ba? Tao! Ay, sige na. Naibar ka, rikyas ka din pasip. Pahugay sa kaligaw. Kalitse! Mamatay ka! Kinip! Nakalive! Patyo na to siya mga kauban! Pawanan na to sa mga pala! Mamatay ka!
Wa siya! Wa tayo nakitang ligdas sa yuta! Magikamatay ta niya! Kudkit sa kaman! Pakita! Pakigharaw na mo! Pakita, animal! Mga pagawan, ato ta sa luyong bahin. Doon ay bandito. Ha? Motoy atong sakyan! Dali! Hello? No! Unsa na, kagaw? Bossing! Patay na ni! Unsay patay na ni? Amo na nga gikahinagbo! Ang tao nga! Misong diri sa ato dapit! Kinsa ang maong tao? Wa may magkaila, Bossing. Tungod kay nagbulit siya. Ug ang iyang sinina, may marka nga Riquez Cut in Pasi. Pahulay sa kalinaw. Ah! Binuang! Dili kini sa kapinuang, Bossing. 5 na lang kami nabilin. Ang uban, nangamatay na yung taon. Samtang ikaw, nagpalamil lang kanina. Kauban ni Miss Sugar. Uy, animal ay. Gisuhulan talang mo! Busa mo trabaho mo! Imo lamig ipasagdan, Bossing. Lagi. Imo bing gisuhulan. Pero ang kwarta nga imong gisol na mo. Mausa ka na ang kwarta kakita sa among pagpanulis. Ah! Gagaw kang nako! Labaw sa tanan ang kita sa luga ug sa mga babae nga imong gibaligya sa mga lunaan. Buang litse! Kundi ka pa lang sa kong atubangan, gitpusil talaga! Bossing, kung di pala ka sa mga tubangan, gipanitan ka na namo. Unsa? Naniguro ka lang imo. Wa ka maghuna-huna na mo diri. Gagaw kang nako! O karon, Bossing, ang imong rest house diri, nahimo ng impyerno. Unsa? Unsay na imong impyerno? Gisunog ang mga sakyanan diri. O wala may kasakyan pa. Kinsa? Kinsa'y nagsunog? Kinsa? Kapoy di mo! Sige, pangutana. Kinsa pa ang nagluwas mga babae ug ang nagpatay sa among mga kauban nga kagaw. Animal! Mag-ihay na ta, Bossing, sa pagluwas sa itong kagalingon. Kagaw! Sige, bye! Hello? Hello? Oh, bullshit! Shit! Oh, unsa na? Nahimong impyerno ang akong rest house. Gisunog ko ng mga sakyanan. Kung mao ka na, peligro na gyud ka, Tisoy. Paari ang akong mga kaaway. Paari! Mahunla ka na gyud ay ani, Tisoy. Dili kina may tabo. Dili! Napakoy daghang kakampi. Naapa! Tisoy. Nagsuot ako sa kalipunan. Kinanglan nga makabot ko atong napita. Di ba ko gustong mamatay? Dili pa. Kinanglan nga makapalayo ko. Dagan kutos ba? Dagan ba? Likay ang imong katapusan. Kinanglan nga makapalayo ko. Kinanglan yun. May tao ka. Kalit ka nitong doon kay Katskawi. Nagtalikod. Ugang niya si Nina. May markang Riquez Cut in Pasi. Paulay sa kalinaw. Dili! Dili! May atubang siya! Ayaw! Ayaw! Mga higala, gidapi ko kamo sa pagpamati sa katapusang sumpay ning atong sugilanon, Riquez Cut in Pasi, pahulay sa kalinaw.